RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Pangalan ni mo ta? Ako si Rebecca Arias, taga Barangay 2A, Magallanes. Te, kung certified listener ka, alam ko yung gamay nga pangutana, no? Unsang orasa nga madungog sa DXDC ang dramang matagtakdol sa bulan? 11:30 to 12 o'clock. 11:30 to 12 o'clock is correct! Yes! Yay! Dito kaayo ang atong suking tigpaminaw sa mga drama, dili lang sa balita no, sa public service program sa DXDC. Te, kay sakto imong tubag. Mo syempre, modawat ka sa ato ang Preview. yes, premios! So, usa ka basket na siya, te. Nga mga ingredients. So, isa-isahon na to, tebe, kung unsay sulod sa ato ang basket. Isa ka dosena na itlog, No? duha ka pipino, isa ka balot na dilis nga Buling na. bulinaw. Dilis. Sibuyas bombay, kamatis, Suka. suka. Ay, kamong mga silingan dere, maminaw mo sa DXDC kay nagahatag na sila og kanang pa-premyo po. Dili lang yung pa-premyo ha. Maminaw gyud ta sa DXDC kay gwapo gyud sila mo cooperate sa ato address. Daghang salamat. Makahila kung bitas mensahe ate marag maninood ng ate. Tebex, congratulations! Ayan, pampamahaw mga kasama hatod sa RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Siyempre sa DXDC 621 RMN Davao. Kauban na to si Radyoman Erin Lumusbog, kini si Radyoman Amy Ganita. Salamat. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition